Ayo. Sing! Ayo. Dari ang balay ni Relle Jane. Relle Jane? Sino siya? Ba't siya umiyak? Bakit ano? Haligang. Ikaw si Relle Jane? Kasi pagbasa siya ang ngalan mo. Ngayon, hilak siya man. Siya na ah. Nope. Hilak kayo kaga. Kasi na ah. Ha? Hindi nga hilak siya man. Ay, ngayon sa di ay. Emang giingnan nga na ay nanawag diri order ka jacket be 3K plus. Binuputan man gud na. Wala nga ko gakuha bante bitaw. Dili na siya order good. Wala daw siya ga-order og jacket mo nang hilak siya. Ah. Pero wala juga ga-order ka. Nope. Wala daw siya ga-order og jacket. Pero tig-order ni Shopee wala. Wala pa mo ganito, nasayop na daw siya gikuan nga sa cellphone. Ayun. Click sa link. Ha? Unsay naaday karon? Aligang. Karang hilak man kagang. Ano ang meron? Ikaw si Relle Jane? Nasayop ka. Estudyante ka sa ano? Aha ka nag-eskwela? Ha? Grade 6. Module ka ron? Ah, balining anime dari kay tungod ang imong teacher manggod na daw kay bagsak na grado. Oh no. Kabalo imong mama ani? Wala. Nara ba si teacher dari? Di totoo yan. Dala ang mga modules kay maghatag daw siya og activity sa imuha. Oh no. Okay ra nimo? Ganun hilak man ka. Ha? Ganun hilak ka ga. Binuangan ka nila? Nya, usaon man nato ni. Okay ra ka, dili ka kasaban sa imong mama ni. Nara ba daw kay bagsak nga subject? Morning ani dari kay ganay gipadala nga activity. Nya, okay ra nimo, kaon na to dito. Ha? Iapod na lang meron. Bahala ka sa buhay mo. Ito na lang ako dari. Naman si teacher dito good. Gusto man good pug kaniya istoryahon. Oh no. Pero nimo. Dili na lang. Pakuyog na lang kanilang tita nimo, nilang tito. Para dili siya mahadlok, ma'am. Anyway, module man good ni. Ang activity man good dako man good siya og ano ba, dako siya nga kanang bitang clipboard, ano eh? Kanang cardboard. Dito ipahimo ang ano. Then naa siya yung mga styrofoam na mga gipagadala sa imuha para gamito nimo sa imong activity. Paano masabi? Okay ra nimo, unsa nga subject day ang dili nimo ganahan? Ha? Unsa nga subject ang dili nimo ganahan? Science. Science? Ah, maula gani, science jud ni. Ali, about science man siya doon sa mga body organs. Ali, kay para makagama na ka sa imong activity para makapasar ka. Kuyugi sila. Na. Ano gipahilak man pud ninyo ni? Binuangan ka nila gang? Unsa day lang gisulti sa imo ha? Ha? Unsa gisulti nila sa imo ha? Nope. Ali, kuyugi ninyo sir. Kay para dili siya ma-adlock. Kay basig kaingon siya unsa ba? Oh, na-adlock man siya kay sa bayron syempre. Relax man yan, bata. Kano sa kalas nag-spas ka ng subject? Pero nakakuha na kay bag-oran. Nope. Ang grado ni mo, nadawat na ni mo. Wala, man to wala ka kabalo nga na kay subject na bagsak. Halika. Science. Next.
para na sa inyo mga baby. Okay ra ka? Dali. Okay, open. Sige, sige. Nala. To you, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dari kagang ulit. Happy birthday to you. It's a prank. Happy birthday to you. Katahan ko na to. Happy birthday, happy birthday. Kaya ka ikaw daw. Sige na. It's your birthday today, so happy birthday. It's a prank. Kisa may nangilad dyan kasi katahilakan eh. Ba't nyo kasi sinabi ka agad eh? Dito lang sa kagang, don't worry. Sige, don't worry. Alright, so, ayaw kang worry. Ayaw ka hadlock. Okay, happy birthday. It's your birthday today. Kapila ni mga birthday. Gipahilak ka nila. It's a prank lang. Gipangunahan mga good nila prank. Dapat kami yun eh. Dito lang tayo ka hadlock. Okay, right. So, good afternoon, no? Good afternoon, gang. And good afternoon sa tanang tao ng diri karon sa Santa Lucia. Palakpakan naman natin. Okay, so before na mag-start, magpailaila sa mi o kinsami o gamigikan. So anyway, we are from EverythingSurprises. Na lang dahil sa ka-special person na gusto ka i-greet today of happy birthday! Palakpakan! Ngayon man ang audience, saksak. Okay, so gang, Relle Jane, tama ba? Pagbasa? Relle Jane, birthday na ini mo karon. Ipahilak ka sa mga tito, sa mga kuya. Hilak siya, no? So anyway, i-twist sa mamang prank para lang dyan makaanhi siya dari. Buti na lang naka-idea gamay. Dili na nato dugay-dugayon since birthday ni mo today, nalang din sa ka-special person nga nakahinomdom sa imuha o wala siya nakalimot sa imuha ang adlaw nga nagkaman karon. Bisan tod wala siya diri, gusto lang niya ipabati sa imuha og unsa kaniya kay nigugma, unsa kaniya ka special, right? So now ato ang inahinayag hatag mga special gift na gusto ipabot sa imuha. Since birthday mo today gang, na siya gipadala sa imuha na special 1,000 bouquet of roses. Happy birthday! Wow! Bakbakan ko na to. Happy na ka gang? Sure ba? Di na ka mahilak? Alright, syempre birthday ni mo today. Since wala daw siya dari, gusto lang niya ipahag sa mga pabati sa mga nagya po niyang presensya. Kanilang daw sa ang imong ihag. Wow! Teddy bear! Happy birthday! Pakpak mo doon. Syempre, it's your birthday today. Inanisap siya ka-sweet for you na siya gipadala sa imuha na Ferrero Rocher Chocolate! Wow! Happy birthday aga. Okay? Marag nagkamulo na dyan. Dari lang sa ni Ben. Kaya rin mo? Ano na lang sa bukidal ah.
birthday. Happy birthday. Siyempre, birthday na mo today. Every time na occasion, dili gini siya mawala. Special birthday. Naasap siya ipadala sa imo karon gang na red ribbon cake. Happy birthday! Palakpakan naman natin. Okay, bakbakod ka. Okay, happy ra ka gang? Okay, patang ano dali kay batin pa ano. Tarong nga gunit imo hang ano. Okay. Gang, dali lang ka. Hello. Okay ra ka? Okay, so happy ra ka gang? Kabalo nakakisay kahata gani? Kabalo imong mga lolo ug lola, imong tito ug tita nga na nakayab? Wala. Unsay tawagan ninyo? Pag sure ba? Pwede sa'yo kahatag sa iyahaan eh. Huwag mo kabalo, ma'am? Ginana na yung uyab ng bataan? Uy! Patay, sakpan yun ni Ron. Unsay tawagan niya gang? Pila na mo kabulan? Alam, bantay dyan ni Ron. Naara ba siya isulat, ma'am? Di padala. Dari gini masakpan, Ron. Wala nining tugan sa inyo, ha? Ang ginikanan na ni di ay. O, tag Singapore ka. Wala ka bantay. Ang Inahan tawon. Kina Singapore. Okay sa kong basahan. Ihang letter ha. Para sa imo ha. Dara. Daghan yung kiligon ani Ron. Dear sweetheart. Heart, kabalo ko nga wala jud sila kabalo nga nag-uyab na ta. Kabalo pud ko nga dili pa ko nimo kaya ipaila tungod bata pa ta. Pero sige lang, sweet kay antuson ako hangtod nga makaya na nimo nga isulti sa imong lolo ug lola ug sa imong mama. Amping ka kanunay sweet. I love you so much and happy birthday. Nagmamahal ang imong sweetheart. Palakpakan naman natin. Hello, wow, sana all. Kabalo man ni ma? Taga-asa ni si sweetheart? Sure ba? Eh, ikaw ba sa naraman din yung message niya? Wala na ba kung gaminuang mo? Isa ni si sweetheart, taga-asa ni gang? Sure ba? O sige, unsa man imo ikasulti sa surprise nga gihatag sa imong sweetheart karon? Wala. Black siya ka? Wala. Ano wala man? Kung kaila. Ha? Wala akong kaila. Kapadalag surprise, kapadalag sulat, wala siya kaila as in, sure ba? Taga-asa ni si sweetheart? Huli lang. Wala, pero na kay manguyabay. Wala po. Hala, binuangan pa niya ni. Undangon na lang ako. Di man dahil ni tinuod ni. Masig na mali ni hatod, no? Saka. Bitaw. Joke lang. Dara, pili man dyan mahilan silang gawin. Dara, God. Mao ni pinakang nindot nga mensahe nga imong madungog karon. Nga, usa sa special person nga gihatagan di kag surprise, alright? To my sweet daughter, Relle Jane. Mama di ay. I wish you a happy birthday. Despite of our situation now, bisan dili ko ninyo makauban i-celebrate ang imong birthday, dapat happy ka pa din. Wala mantika na asikaso gikan gamay pa ka. Permi nimo hunahunahon na kini akong gibuhat tungod rasad nimo. Love kayo tika anak. Sa tuwing isipin kung paano ka lumaki bilang mapagmahal at mabuting anak ay wala akong ibang magawa kundi magpasalamat sa Diyos na ibinigay kanya sa akin, sa amin ng lola mo. Sorry, usahay makasabaan ka. Basta love kita, ikaw ang magandang nangyari sa buhay ko. I wish you all the best anak. I miss you and I love you. Stay pretty and kind. Always pray for us
Once again, happy birthday. Nagmamahal imong Mama Renisa Mandja ng Singapore. Palakpakan naman natin. Okay, so nagpadala ng surprises imong mother, no? Nga si Ma'am Renisa. Tama po ba? Ganakaran sa Singapore. Dili na si sweetheart. Kulbaan ko kaya nakuog si sweetheart na. Kulbaan po ni Lola, no? Kulbaan pa ka, ma'am? Kulbaan ko eh. Sige lang kabalo. Ha? Wala ka kabalo na. Sikreto yung mga po, no? Pero karon, no? Sa'yo mga ibate. Nagaanan na ka. Nalipay o. Purok sakit ang. Lagi. Ako malika po yung Lagi. Kay kami nga sa imong anak. Okay. Sige lang, ma'am. Balikan ti niya. Okay, gang. So this time, imuhang mother dahil may nagpadalaan. Dili dahil si sweetheart. Ginakaroon sa Singapore. So now, ingon nilang kakapalangga sa imong mama no nga nakahunana gid siya sa imong ug ingon ani nga paagi para mapalipay ka sa imong adlaw nga natawhan. Wala gid siya nakalimot. So now, sa iyang surprise nga gihatag for you, unsa man may kasulti, unsa sa imong i-correspond sa iyang letter nga gisulat para sa imong. Kari lang gang kay naminaw siya karon. Wala. Diba? Salamat sa imong mama. Sa imong mother. Thank you ba ni mama ni mo? Salamat. Mama. Salamat, ma. Nag-try ka. Wala. Pila na mo katuig wala nakita ni mamang. 2 years na. 2 years na man good. Ayan. Okay ra ka sa imong mamang? Love ni mo si mamang? Sabihin mo sa kanya kasi para malipay sab siya. I love you. I love you, ma. Ano pa? Wala. Alright, palakpakan naman natin. So nasayod ko nga bisan deep inside sa young heart no, dili man niya malitok. No? Pero kabalo ko siyang kasing-kasing kung sa siya kalipay, kung sa pud siya nagpasalamat sa iyang inahan. Na bisan tuod gang wala diri mo ang ginikanan, bisan tuod mo ang lola mo ay nakapadako sa imong sa panahon nga wala imong parents, di ba? At least wala gid siya kalimot sa imong anak gyapon kaniya. Kaya kabalo ko nga ang iyang pagsakripisyo at tug laing lugar is para po na sa imuha, no? So this time, ma'am, lola, birthday man sa imong apo, okay ra ta para ni mo la. So, mga tanan mi o nangayo mi unsay imong ka-birthday wish para sa imong apo nga nag-celebrate siyang adlaw nga natawhan karon. Ug unsa po nang imong kasulti sa imong anak na may nagpadala ni nga surprise kinakaron sa Singapore. Renisa, salamat tayo sa iyo. Para sa mong anak. Ako pabuhin sa mong anak. Nautunta nga. Mag-ayo-ayo ka rin sa imong pag-narbaho. Tungod sa atong kapogre. Salamat sa iyo, Renisa. Imuhang apo, ma'am. Unsa imuhang hindi, unsa imuhang ika-birthday wish para sa iya, ma'am. Ikaw, ma'am. Ma'am. Ang imuhang ika-sulti ikaw wish nimo sa imong apo. Nautunta, dakan pang katuigan mo. Anaang kang Dakan pang katuigan ang agi sa iyong kinabuhi. May akong ipangayok sa Ginoo. Sa akong papalangat sa akong apo. Pinag-akayo na ako siya. Salamat. ihag mo naman, i-kiss mo naman, ma'am. Palakpakan naman natin. Alright, so daghang kay salamat ma'am sa imong maninad nga birthday wish para sa itong salad run. Which is imong nga po responsive no, sa imong anak nga may naghatag nga surprise, okay? So gang happy birthday once again. So this time kisa man, napay may gagawin ay tita ni. Mayaan, naman to mga nagpahilakan ni. Halit na, sige po. Sige na. Oh, ikaw na lang ma'am. Tita ka? Tita ko? Pagumangkon ikaw ni ma'am? Oh, sige ma'am. Dapat siyang pagumangkon ma'am. Birthday wish lang. Yan ang message. Tabari ma'am, dari ka pikas. Sige na ba? Ay, kaulo! Hindi kami maulo nga din. So now, birthday siyang pagumangkon. Ika 13th birthday. Ang sama ng birthday wish para sa iyang birthday today. Unsa po ang imong ikasulti sa naghatag nga surprise? Okay, daghang salamat Renisa sa imong pag-surprise. Then, salamat kayo sa imong mga natabang na mo diyan ni hinaot nga dili ka makuan sa mo makuan tama. Then sa birthday po ni Relle Jean, happy birthday.
bisan pa man og wala diri imong mama, ayaw lang po og kuan kaayo, ayaw lang po og ka. Kanang di ka mahilak, di ka may ubos. Kay imong mama to asa layo, tungod man po na sa imong kaugmaon. Then ayaw lang po kayo og kuan imong mama kay love kay kasi imong mama Jen. Happy birthday. Kiss mo naman. Alright, palakpakan naman natin. Alright, dagang kayong salamat ma'am sa mga manindot nga birthday wish para sa celebrant and then response sa among sender nga mga igsuon. Sakto gid ang gingon ning ma'am, no? So, bisag tuod nga wala imong parents diri, ang ihang pag-adto sa layo is para rasab na sa imuha, no? Kani mo ay kinahanglan jud pud masabtan sa mga anak. Sabtan lang nato ang importante is wala ta pasagdi, no? Bisan sa ingon ani lang sa financial is tabangan ta sa tong ginikanan kay para man pud sa inyong kaugmaon. Alright, so kinsa pa man naapay mo hatag og birthday wish dere? Wala na? May gagawan eh. Naman to sila. Uy, nangawala. Alright, so big thank you so much everyone, especially sa mga nag-atag og birthday wishes. Unang-una sa lahat, daghan kayong salamat sa inyong panahon. Especially sa mga nakasaulog karon. Okay, inalang ko na pay mo habol og hatag og birthday wish ha. Kaya ito ang tagaan of chance nga para masulpe. Okay? So karon kinaman tayo cake sa itong abrihan ng cake. Then kantahan na happy birthday silang ga. Really, Jane. Okay. Alright, so this time, before ta mag-end, before ta mo proceed sa ito ang pagkanta of happy birthday. So aside from this program, abang pangunahan sa paghatag of birthday wishes, nasa check gianda nga song para sa imong gang. Alright? So kaning nga song para gini sa imong since birthday nimo today, pahinungod ni sa imong mama para sa imong. Palakpakan naman natin. Happy birthday, yeah, yeah, oh. I know you hate me, yeah, yeah, oh. But I miss you too, yeah, yeah, I know it's kinda late. And happy birthday. So hard when you're far away, yeah. But I forgot today. I make the same mistake. I'm so to blame. So now you know. Don't hang up the phone. I wish I was at home. I know it's way too late. But happy birthday. I know you hate me, yeah, yeah, oh. And I miss you too, yeah, yeah, I know it's kinda late, but happy birthday. Alright, palakpakan naman natin. Thank you so much, Sir, sa mga nilagay songs. Okay, so happy birthday. Na-enjoy ka sa song gang. Sure ba? So happy birthday once again. So this time, padayon na nato, no? Aha naman itong kantahan ng happy birthday silang. So natay birthday cake, ang nakabutang sa ito ang cake. Happy 13th birthday, Baby Jane. I love you from Mama. Palakpakan naman natin. Alright, sa itong kantahan, happy birthday. Ready? Okay, ikaw ba? Clap your hands, everybody. Ma,
to apil. Ready? Ready? Ikaw na. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Ay, magkaulang kanta. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday gang. So this time, it's your birthday today. Kung sa man mga birthday wish para sa mga adlaw nga natawhan. Sa man mga birthday wish gang. Good health lang. Wala na. So blow the candle gang. Blow. Yeah, hey, happy birthday, kantahan natin balik. Ready? Clap, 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 clap. Clap your hands, everybody. Okay na. Ready? Clap na kalmat. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday lang ga. So, happy na kagang sa imong birthday today. Okay, so happy birthday once again. Okay, so happy birthday once again. So this time, mauta na lang ko kung unsay mong gibati sa surprise gihatag sa imong mother. Manangagin sa Singapore. Lipay. May pera ka? Isa pa? Wala na. Unsa pa imong gibati aside sa nalipay? Wala. Sure ba? Any final words baka may gusto ka pang sabihin kay mama? Sige, para malipay po si mother. Wala. Thank you so much. I love you. Wow, palakpakan naman natin. Alright, so thank you so much. Aside ko nga, even sa small message, even sa small, short nga response ni mo is mabati ginamo nga love food kaya ni mo mong mother. Bisan to wala siya diri. Bisan to nasa layo, no? Kaya syempre, gipalangga jud kag paman sa iyong mama, no? Kaya nakahatag gid siya gihinani, no? Nga surprise para sa imo ha. Alright, so happy birthday once again. Okay, now, natay dance challenge. Yung gusto na ko nga mag-participate mo, ma'am. Manayaw ta, okay ra? Sige, gang, apil ka gang, ibutang sa na yung bukay dala. Sige na, apil, wala ikis eh. Bisag celebrant, pwede. Ready? Bunag ka! Ready? Ay, go down! Grabe ka! Thank you so much sa dala nag-participate. Okay, dali gang. Happy birthday. Alright, so thank you so much sa dala nag-participate. Palakpakan naman natin ulit itong celebrant. Oh, thank you kayo sa inyong pagsayaw. Nasabi ko nga, grabe, nag-celebrate. Kinamtanan ka magbalipayan. Okay, happy na ka gang.
Sure? Wala makaring hamon na to, sayaw. Sige lang, sunod balik naman kasi kumulat na makapractice siya, no? Wala lang siya ka-practice. But anyway, once again, happy birthday. So on behalf of Everything Surprises, we're so thankful and grateful, no? Sa client namin na si Ma'am Renisa Mandja ng Singapore. Mandja or Mandja? Mandja. Thank you so much, Ma'am Renisa from Singapore, all the way from Singapore, for choosing and trusting Everything Surprises. Daghang kay salamat mong nausami nga gipili nimo nga parahay mahimo pa ning posible diri sa may Santa Lucia, Pagadian City, Zamboanga del Sur. Okay, so end of Everything Surprises, gang. Happy birthday. Dalagon kayong yes, nakabot pa kasi mo ang ika-13th birthday and nasayod ko nga dili lang kay kaning nga birthday celebration. Ang atong celebrate kung dili daghan pagid nga katuigan ang moabot sa imo ang life. Ug nasayod ko nga bisan tuod sa kalayo sa imong ginikanan, naraga po'y panahon nga puhon makauban na gihapon nimo siya, no? Makaspend na siya of time para nimo. Sabton lang nato ang sitwasyon nga wala siya karon diri, at least sa ingon ani nga pabagi gipabati gid niya gihapon, no? Nga love kay kaniya ug wala gid siya nakalimot sa imuha. So bisan pa man ingon ana ang sitwasyon gang imong lola may nagpadako nimo, higugma gihapon nimo ang ginikanan, no? Kay dili man ta maimugso diri kung wala pud atong ginikanan, no? Atong mama. So mapasalamaton ta sa tumbing nga Dios nga usa ta nga kaya tang life is grasya na itself, no? Nga gipasinati sa Dios sa to ang kinabuhi nga makatagamtam ta og love sa tong parents, makatagamtam ta og kalipay, makatagamtam ta og kalinaw sa atong tibok pamilya. Alright, so pag binuotan lang sa imuhang pag-eskwela gang, bisan tuod wala imong ginikanan, bisan imong lola may nagpadako sa imuha, og nasayod ko I declare na more birthdays pa yung i-celebrate, og nasayod ko nga sunod higayon basin makauli na po di imuhang mama para siya na gyud mismo ang muhatag og surprise personally sa imuha. So once again, nagpuyot na magbalipayan, magpalinawon, uban ang gugma sa tibuok pamilya. Kaya nga taong kinabuhi, grasya kining tanan nga gihatag sa Dios. Happy birthday! Happy 13th birthday! Greetings from Everything Surprises! Palakpakan naman natin. Okay na ba? Bye-bye ka dito. Bye kiss ka sa camera gang. Bye-bye. Bye kiss. Ayun. Thank you so much everyone. Bye-bye ma'am. Bye kiss ka. Ayun. Bye-bye. Bye-bye. Bye kiss.